Yan ang importante, masaya at nag-enjoy kayo. Yan ang pinaka-importante. Yan ang importante, masaya at nag-enjoy kayo. Yan ang pinaka-importante. Yan ang importante, masaya at nag-enjoy kayo. Yan ang pinaka-importante. Yan ang importante, masaya at nag-enjoy kayo. Yan ang pinaka-importante. Yan ang importante, masaya at nag-enjoy kayo. Yan ang pinaka-importante. $364 views 1 hour ago. 1 hour ago. 321, 2024, 319.